Sa misteryo ni Kristo, anak sa Dios nga nagpakatao alang kanato, aron pagluwas kanato. Sa niaging simana atong gisimba ang iyang pagkabata. Kay siya tinuod nga Dios ug tinuod nga tao. Karon natong sa ulugon ang hinungdan sa iyang pagkatao. Siya nagpakatao sa iyang kaugalingon aron pagtubos kanato ngadto sa amahan sa altar sa Kalbaryo. Dito gihubuan siya o giligog siyang kaugalingong dugo nga naghugas sa atong mga sala. Kini nga seremonya nagdala kanato sa pagsubay sa kaagi sa iyang pagpanubos kanato. Nagpakatao siya, nipuyok siya uban kanato. Gitubo siya sa grasya o kaalam o katubangan sa Dios ug sa tao. Gisangyaw niya ang maayong balita sa mga kamus. Giayon niya ang mga masakiton ug unya gihalad niya ang iyang kaugalingon nga bayad sa atong mga sala. Unya nabanhaw siya ug nadawat nato ang himaya sa pagkaanak sa Dios. Busa mamalandong kita sa misteryo ni Kristo uban kanato. Atong pagasugdan ang pagtangtang sa regalya sa imahe ni Senyor Santo Niño. Unahon nato ang pagtangtang sa korona sa imahe. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa amahan, miabit ka sa among kahuyang. Christe, exaudi nos. Christe, exaudi nos. Isunod nato ang pagkuha sa iyang sentro ug baston di mando ug ingon man sa globus cruciger. Ginoong Jesucristo, pinaagi kanimo gibuhat ang tanan. Biyan ikaw aron pag-alagad o pagtuman sa imong kinabuhi alang sa kadaghanan. Christe, exaudi nos. Christe, exaudi nos. Karon ato na usab nga pagakuhaon ang iyang kapa. Ginoong Jesucristo, sa imong mga abaga, gihampak ang silot sa among mga sala. Christe, exaudi nos. Christe, exaudi nos. Nining higayuna atong isunod ang pagkuha sa tunika ug sa banda de Espanya. Ginoong Jesucristo, gihubo mo ang imong sapot diha sa paghugas mo sa kiil sa mga tinun-an. Christe, exaudi nos.
Sa katapusan, ato nang hubuon ang iyang kabise. Ginoong Jesucristo, sa paghalad mo sa imong kaugalingon sa Kalbaryo, gihubuan ka sa imong bisti nga walay tinaihan. Christe, exaudi nos. Pagayoon ta karon sa Dios nga pinaagi sa larawan sa Santo Niño. Iyang ibubuk kanato ang iyang mga panalangin aron sa paggamit nato nining tubig nga pahumutan iya kitang panalagdan sa tanang dawatan, baguhon diha sa grasya ug ampingan diha sa iyang gugma. Masipang bakbakang Senyor Santo Niño. Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Masipang bakbakang Senyor Santo Niño. Ato nang isulod o itaon ang iyang regalia. Isulod nato pagsulod ang iyang kamisin. Ginoong Jesucristo, sa paghugos sa krus, iputos sa imong lawas sa panaptong linog.
Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Karon atong isulub ang bagong tunika ug ang iyang banda de Espanya. Ginoong Jesucristo, sa imong pagkabanhaw, giputos ka sa himaya. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Atong isunod pagtaod ang bag-o niyang kapa. Ginoong Jesucristo, kanimo gitugyan ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Ug karon atong itaon pagbalik ang sentro ug ang baston di mando ingon man sa Globus Cruciger.
Ginoong Jesucristo, ikaw ang paglaom sa tanang katawhan. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Sa katapusan, atong ipahigayon pagtaod ang korona sa batang ninyo. Ginoong Jesucristo, ikaw ang hari sa himaya, nga among gipaabot nga mobalik nganhi. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus